Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang dedication sa mga basilika ni San Pedro ug San Pablo, mga apostoles. Niya dinhisad sa atong Archdiocese, mausad ang celebration sa dedication sa atong Metropolitan Cathedral. So pasalamatan nato ang Ginoo niining mga struktura sa pagtuo ng atong mga simbahanan nga mao'y nakapasamot pagpalig-on sa atong pagtuo o nahimong tuburan sa mga grasya. Padayon natong iampo nga mahunong na kining pandemya sa hingpit, labi na din sa atong nasod, ang kahusay, kalinaw nining ato karong piniliay, ang ato sa mga benefactors and donors nga nagtabang sa atong panginahanglan karon nga hatagan usab unta sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Labani Ginoo ang imong simbahan pinaagi sa mga pagpanalipod sa mga apostoles aron ang simbahan nga nakadawat sa sinugdanang pag-ila sa Dios gikan kanila makadangat pinaagi kanila sa pagtubo sa grasya nga langitnon hangtod sa katapusan sa mga katuigan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa Makabeo. Unya ang mga opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagtalikod sa Dios, miabot sa lungsod sa Modem aron pagpugos sa mga tao didto sa paghalad sa mga sakripisyo sa pagano. Daghan sa mga Israelita misugat kanila lakip si Matateyas ug ang iyang mga anak nga lalaki. Ang mga opisyal sa hari namulong kang Matateyas, ikaw usa ka tinahod nga pangulo ni ining lungsura, ug ikaw gipaluyuhan sa imong mga anak ug mga paryente. Nganong dili ka man mag-una dinhi sa pagbuhat sa gisugo sa hari? Ang tanang mga dili Hodeo, ang katawhan sa Hodea, ug ang tanang mga tawo nga nahabilin sa Jerusalem, naghimo na niini. Kung magbuhat ka niini, ikaw ug ang imong mga anak, pasidunggan sa titulo nga mga higala sa hari, ug gantihan ikaw sa plata, ug bulawan, ug sa daghang mga gasa. Si Matateyas mitubag sa makusog na tingog, dili ko igsapayan, kun ang tanang dili Hodeo ni ining imperyo, magtahod sa hari, ug mutuman sa sugo sa pagbiya sa relihiyon, sa iyang mga katigulangan. Ang akong mga anak, ang akong mga paryente, ug ako magpadayon sa pagtuman
sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa imong mga katigulangan. Uban sa panabang sa Dios, dili kami mobiya sa iyang balaod ni musupak sa iyang mga sugo. Dili kami motahod sa kasuguan sa hari ug dili na mobalhinon ang among paagi sa pagsimba bisan sa labing gamay. Igo siyang nahuman sa pagsulti, usa sa mga lalaki nga gikan sa Moden, mihukom sa pagtahod sa kasuguan sa hari ug milakang atubangan sa tanan aron paghalad ug usa ka sakripisyo nga pagano ibabaw sa altar nga nagbarog didto. Sa pagkakita ni Mateas kaniya, nasuko siya pag-ayo ug sa iyang kasuko gibuhat niya ang angay buhaton. Mikurog sa kapungot, midagan siya o gipatay niya ang tao didto gayod sa altar. Gipatay usab niya ang opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagsakripisyo ug unya iyang giguba ang altar. Niining paagiha, gipakita ni Mateas ang iyang halawom nga gugma alang sa balaod, maingon sa gibuhat ni Pinehas o sa iyang pagpatay kang Zimre, anak nga lalaki ni Zalo. Unya si Mateas milatas sa lungsod ug misinggit, kamong tanan nga matinumanon sa kasabutan sa Dios ug nagsugot sa iyang balaod, sunod kamo kanako. Human niini, siya ug ang iyang mga anak ni Kageo ngadto sa kabukiran ug gibiyaan nila ang tanan nga ilaha. Niadtong panahon na usab, daghan sa mga Israelita nga nangita sa pagkamatarong at tubangan sa Dios pinaagi sa pagtahod sa balaod. Nanlakaw aron magpuyo sa kamingawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ang Ginoong Dios misulti o gitawag niya ang yuta. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa iyang pagsalok. Gikan sa Sion hingpit sa katahom, nagasidlak ang Ginoo. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagtapok kamo mga buutan ko sa akong atubangan. Kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Dios mismo mauman ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ihalad ngadto sa Dios ang
sang pagdaig, agig imong sakripisyo. Ug tumana ang imong mga panaad, ngadto sa labing hataas. Unya sangpita ako sa panahon sa kagulanan. Luwason ko kamo ug himayaon ako ninyo. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nagkaduol na sa Hesus sa syudad ug sa iyang pagkakita niini mihilak siya ug miingon, kung nasayod kapaunta karong adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway, ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunobon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naidaghan nga mga panghadlok nga mga panagna karon, daghan man gani kayong mo message nako nga pader isulti gid ni nga hapit na matapos ang kalibutan. Ngana ambot matapos pa gyud ka sa inyong paminaw, matapos na hapit. Ako sang paminaw murag hapit na sad. Kay ang mga timailhan nga kuan sa nga ani kana ganing gisulti ni Kristo nang hitabo naman gyud. Ana matud pa sa usas nag-text nako, pader ni ay channel sa YouTube, tan-awa ni kay kani siyang tawhana mao ni ang bag-ong propeta karon. Paminawa gid ni nya human ipaambit ngadto sa tanan nga tan-aw gyud mo ani kay kani siya mo gisugo os Ginoo pag warning nato. Nga mo tong sulti sad ko nako, dugay naman gud tang giwarningan sa Ginoo, buhi pas Kristo nagwarning na siya nga moabot yung panahon nga matapos ang kalibutan o kitang tanan matapos. Yan ingon man gani siya, panganda mo kay basig karong gabii, unyas kaadlawon ug ugmas buntag. Ako'y gimisahan nga haya, usa ka asawa namatay. Ang bana may istorya nako kay ngiyang asawa 60 years old man, mao pagid tungtong sa pagka-senior. Nagsige pa sila storya-storya nya human ingon kuno nga
mura man kog malipong na vertigo man siguro ko. Siya imong BP. Siya taas-taas yun. Siya imong maintenance. Siya nga o di aman. Gaino man ko. Noroy sila. Nagto small. Nga gapa-massage pa sila sa kanang bang kanang nagtamurag imong lingkod-lingkuran nga lingkuranan. Naamay dagas mo. Pamassage ta diha. Kaya kung lang sila ba kanang banding-banding ba nag-asawa. Pag human ko no, human-human na sila dito, ning gawas ng iyang asawa sa lingkuranan na initawag, tubag, ngadtos unahan, lakaw kay makadisturbo niya na pamaydagan diyang naghigda-higda. Ang bana naawahi, ngadtong iyang asawa sa unahan, na hibuong siya, wapa siya ka gawas sa lingkuranan, naman ko yung mga taong nanagan padong dito at tong lugar na giadtuan siyang asawa. Di naman niya makita, kay mura maglipot. Motong, dali-dali po siya hipos, iya sanggitan aw dito, ngita siya siyang asawa o naabay gatubag, wa naman kuno diya ang asawa. Pagduol na niya, ang iyam ding asawa mo na dito nagahapa na sa log. Motong ilang paningkamutag tabang, dead on arrival dito sa hospital. A span of 5 minutes, patay. Muna kamo dihang galingkod-lingkod. Basin og hapit na. Ana, no? Ako katugong ni Simba din sa ato, di ba? Ni Simba, niya naman, nag-bike nga to pa doon. Itong diya, tabay lawang, baka ilam kayo mo ato. Oo, yang ano, mangwa mang kabalik sa ila, pag gabike manunta to. Namatay man noon. Gikan gito din ni Simba. Labaw na nang di mag-bike, ka na maglakaw. Posible gina, matay gina. Si Kristo mihilak nga naman kahibaw siyang matapos ang mga tao o ang siyudad sa Jerusalem apan wa sila kaamgo nga naan na diayng Ginoo muluwas na diay nila ngang ilang kamatayon himuan sa Ginoo og pagkabanhaw pero kinsa ra may mabanhaw kadturang nahigugma og mitahod sa Ginoo muna luoy kay ta kay ang nahigugmas Ginoo o ang wa mahigugmas Ginoo mangamatay man ta hayahay itong nahigugmas Ginoo kay nga naman mamatay unya mabanhaw ngadto sa kalipay nga way katapusan. Muna diri sa atong unang pagbasa gipakita dinhi ni Matias okay singa na to Matias ba to Matatias nga ang gugma niya sa Ginoo labaw sa iyang pagtahod sa hari, sa empire nga naghari nila. Gamay ra kay silang pudyot sa mga tao. Iya ra to mga paryente kuyog niya. Pero misukol siya sa dakong hari, nga purting bangisa nga hari, nga giharian na niya ang tanan nga mga lugar nga naa ang mga Hudiyo. Gipugos na nilag pagpakaon o kadiniang karne nga gidili sa ilang tinuhuan. Iyang gipatay ang mga taong naghalad nga to sukol siya sa hari niya mamatay ni siya dili paminaw na po patay gini siya kay inigsulong sa hari nga to nila dadag tagpila ka libo ka mga sundao nga portisang mo patay unsa may mahimo aning pilar ka pudyot pero sa tinud-anay baya kung inyo ning basahon pagyug padayon kaning sa Makabiyo midaog sila sa daghang gubat hangtod na bungkag nila ang daghang mga altar nga pagano o naabot yung panahon nga sila naghari nabawi nila ang ilang mga lugar nga naman kani bitang imahin sa ato karong gibasa sa unang pagbasa imahin man ni siya sa daghan kaayo karon nga mga pagtulunan nga mura bitag makaguba sa atong pagtuo sama pananglitan sa pagtulunan sa mga politiko nga mga buangon di ba unsa may ilang pagtulunan karon away gitudluan tag pangaway gitudluan ta sa pagsigig panaway di ba mga kuan man ni mga di man ni mga Katoliko nga mga prinsipyo nya mga Katoliko ra ba na kadaghanan nila nasa noy dili Katoliko ana pero daghan nila mga Kristiyanos dili Katoliko pero Kristiyanos gyapon pero unsa gitudlo away
sinawayay og kana gyung gamit anang kwarta aron lang gyud mudaog sa eleksyon. Nya kita sa dinhi nga mga agap sa kay kwarta, wa sa takabantay nga kana ding ilang gihatag-hatag nga kwarta nato, bawion ra pud na nila kung makalingkod sila. Di ba? Og di lang gid unta ta manawat og naa man ang kwarta ihatag. Di lang unta ta nang mentalidad nga magsige bitag hunahuna nga sige suportahan ko gini kay mudaog di maayo gyud akong posisyon sa gobyerno. Wag tangon na nato ba pareha nila ni Matatias unsa may ilang gibuhat, gibiyaan nila ang ilang mga gibiyaan nila ang tanan og nang kagiw sila ngadto sa kabukiran og kamingawan og naghugpong sila didto aron magpakamatay para sa Ginoo. Pinaagis pagsukol sa hari, gibiyaan nila tanan. Kita gud usahay moingon man ta, ay ayaw na lang, ay nalag supak-supak, alaot yung kang magsupak-supak ka, unsa naman lang putlan kas tubig, buwa kay karsada, di na simintohon imong karsada diha, patay mo diha, di na mo tagaag benepisyo, patay ng imong ana ba, ya hadlok din ta ana, ayaw kahadlok ana, kay nga naman mga matay ratang tanan. Muna si Kristo ni hilak kay mas nahadlok naman ang mga tao nga mawa sila'y kwarta, wa naman sila mahadlok nga wa na sila'y kaluwasan. Muna nga ningos Kristo, wa mo mudawat sa Ginoo nga ania na nga muluwas ninyo. Nga naman padung siya sa Jerusalem pero nakita na niyang daan nga inigabot didto, ihawon siya sa mga tao, ilansang siya sa cross. Muna ni hilak si Kristo, ana, kamo karon nakakita mo nga ang Ginoo na ana, muluwas na ninyo. Kita mo? Wa gyapon. Kita ra ba di kita, hasta pare dili ka kita. Ang gitan-aw sa pare kaluwasan kana ra gyung gipalit nga slot. Daghan na tag slot, luwas kita ani. Ana, dili oy mga pakapin ra na siya or mga timailhan lang nas kaluwasan pero dili na mo'y kaluwasan. Inoon nahalin-halin na naman kita but maluwas bataan ni diyan ay 804 ka slots nga nahalin, di ba? Patpata pero di tani ilhon na kaluwasan kay ang makaluwas ani kanimang yung 59,196 og mahalin. Daghan na pa ni. Pero sige lang. Ang ginagmay o dinagko nga mga halin, mauna siya ang timailhan sa kaluwasan. Pero kinsa may mutandog sa mga kasing-kasing sa mga tao aron muluwas nato ang Ginoo. Oo. Gahapon bitaw na ay usa nato dinhi mi-deliver og pila to ka sakong bugas. 12 ting to ka sako. Pagtan-aw nako gatumpi naman ni ninduta ani ana di ba maluwas ta ana oy siguro gatumpi na diha nya ang nitan-aw mamatay ra sad makaluwas na niya dili ipanghatag na ngadto maluwas gyud ang katong makakaon pero ang katong nagtan-aw nga nalipay nga nagwali karon og mamatay ni karong gabi ang gikinahanglan dili katong bugas kung dili ang akong binuhatan miila ba kos Ginoo. Nya niila ka kos Ginoo wa. Niila ko mao bitang nangayo ko ng bugas kay ako nang i-celebrate sa akong birthday dili aron akong kanon kung dili akong ipanghatag ngadto sa mga tao nga luwasonon ang tiyan sa atong mga kaigsuonan no mga 2001 ka mga tao tingali ang atong matagaan ana di perti na nang dako ang ikatabang sa atong atong mga kaigsuonan luwas ang tiyan nya kamo sang muhatag nga rin ako suporta para matuman ni akong pangandoy luwasan mo yang para sa atong panghatag og bugas na anatay 143 kadtong ka 5 kilo rice ako mangipa-inventory dito nya na ay 18,300 na kwarta. Pila naman naka bag na rice. Sa tag 200 ang 18 nga pilam na
18,000 pila man sa tag 100. Sa tag 200. Kana kwentahan na ninyo. Okay ba? Ay, kasayo na nagkwentaho, di man ko kamao. Mga 91 ka ana katong kabags. Amo sakto ba? Hindi man tingin sakto. Lagi. Mga 91 ka bags. O niya, punana 143. Pila naman ka bags na? 234 na. Na. Dool-dool na sa 2,000. No? Zero na lay kuwang. Punana na ni mong zero, 2,030, 330 na. Daghan kay tanan. Zero ray kuwang. Unsa man ang zero ray kuwang? Mauna ang pag-empty sa inyong panudlanan. Parihan nila di matatiyas, gibiyaan ang tanan. So ay ragod nyo empty ang inyong panudlanan, nya i-donate na dinhi. Di ba kining 59,196 nga slots nga upamahalin, mukalit lang ni kahurot. Nya kining kuwangan nga mga ilan mulay kuwangan ni mga 1,900 ka bags nga kuan pa kanang bugas. Mahurot moabot ra na siya basta i-empty nato ang atong panudlanan kana bang mas mahigugma na ta sa kaluwasan sa uban dili sa atong kaugalingon. Muna kining simbahan, kining atong gididikit nga simbahan sama sa katedral nato dinhi sa Sugbo o sa cathedrals ni Basilika nila ni San Pedro o San Pablo, nagsimbolo kini siya sa gitawag natog tuburan sa grasya. Anha diha nato ihatag ang atong mga halad nya gikan nianang maong mga halad i-distribute na grasya nga espiritual ug material, corporal ug spiritual works of mercy ang gamitan ana. Anha diha mag-teaching parehas ani, anha diha nato makuha ang kanini ang gitawag og mga pagtulunan, anha sa diha motubod ang daghang mga bahandi para sa mga masakiton, para sa mga pobre, para sa mga waybalay ug uban pang mga panginahanglan. Mao na nindot kaayo nga makakita ta nga kini diing atong pundok, mura nig pundok nilang matatayas, mubiya tas ato nya mohatag-tag panahon sa Ginoo. Nya inigbalik na to sa ato, mura na ta og batasan sa Ginoo. Kamong nanimbaro dinhi di na mo mamalikas, no? Di na mo magsigig pangasaba, nya mapasayloon na kaayo mo, inyong anak sa unang sigihad kasaba, inyo nang sigihan og ingong I love you gang, ganggang, ana niyo ba? Labi nagtapulan kayo, nya ino ni mo langga, ana ba? Mulingi ito ni mo, langga naman is mama nga sige tanig pisti na ako sa una. Animal man tong pisti ako mabati nga no maning langga naman nakakat-on day ka dinhi sa spiritual works of mercy nga ang mga pulo nga ipagawas dili di na mga pulo nga makatiwas kung kadun dili ang mga pulo nga makaluwas, mga pulong sa gugma, pagpasaylo, pag-alagad, pagdasig sa kasing-kasing sa katawhan. Daghang nang inahanglan anak karon ato sang tudluan ug atong paambitan ang atong mga politicians nga hunungan na ng sinawayay, hunungan na ng pagsigi og dinautay, hunungan na ng panagbangi kay wa gid na ikahatag nga kaluwasan sa atong nasod. Ni ana ang Ginoo sa atong nasod nag-celebrate 500 years of Christianity. Sundon taning gitawag og gifted to give. Ang gift sa Ginoo nato ang kaluwasan, dili ang kalaglagan. Ang panag-away iya na siyawa. Ang pagsinabtanay o pagsuportahay iya na sa Ginoo. Sige, mindog na ta mga Diyos nun. Mga igsoon, ang simbahan gibuhat sa Dios ibabaw sa bato nga lig-on nga mao ang mga apostoles. Busa hiusaho nato ang atong pag-ampo ug pagsalig ug moingon kita, Ginoo,
tabangi kami. Ginoo, tabangi kami. Nga ang Ginoo mulig-on sa iyang simbahan, diha sa hugot ug walay bugto nga pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Nga ang tanan nga nagpakabana sa kaayuhan ug kauswagan sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Nga ang ganghaan sa langit, maabli, alang sa mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi, nga mipanaw na, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. We lift our voices, we lift our hands, we lift our lives up to you, we are an offering. Lord, use our voices, Lord, use our hands, Lord, use our lives, we are yours, we are an offering. All that we have, all that we are, all that we hope to be, we give to you, we give to you. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghandom kami sa adlaw nga ang imong balay imong gipuno sa himaya ug kasantos. Himua kini nga halad nga kanunay imong madawat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Ikaw nga manggihatagon, nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo, nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisanto sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagkamalipayo niya nga inahan sa daghan og mga anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan,
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaguna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang nga maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo,
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, nga kami ang imong katawhan nga nabusog sa pan nga langitnon, maglipay unta sa paghandom sa mga apostoles Pedro ug Pablo, kay ubos sa ilang panalipod kami imong gipamanduan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo Mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo Mo kami. San Roque, Iampo Mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo Mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod. Panalipdan tas Ginoo. Pero ang kondisyon lang kinahanglan gyud nga magpakamatay ta para niya ug mubiya tas tanan para sa kaayuhan sa tanan. Atong sa makausap pa atong update sa atong DOPS SBFMM or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary ning abot ng atong halin og 804 slots. Salamat kayo. Niya ang atong para sa panghatag niabot na ni og mga 300 ka mga bags na 5 kilo bags or 5 kilo packed rice niya ato ning ipanghatag. So kuwangan na lang tag mga 1,700 ka bags. Gamay na lang kay na. Siyaro sunod Domingo, lagi karong Domingo, siyaro dili ni moabot og 2,000, di ba? Masan mo kay madasig nga mo kuanan. So ang ako lang kadtong mga donors pahinumduman ta mo pag-usab na ang gamito ninyo labi na sa mga online nga mga donors kanang atong gi-flash dinhi sa atong misa panahon sa offertory o panahon sa atong final song i-flash nato ang mga account numbers nato, ang mga contact persons o mga contact numbers nya kung gusto mong mutawag aron mag-verify kung tinuod ba ni ayaw ako di ko ninyo mo'y tawagan kay basin niya di ko makontak kay busy diha sa akong mga contact persons sila si akong secretary Remedios Ocaba or ang atong treasurer Sister Hinara Laborte or ang atong head sa Finance Council si Brad Luloy or Bernardo Jacobi na anang ilang mga numbers atong i-flash mga contact persons aron mo maka siguro nga maogid ni ang atong simbahan. Salamat. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan pinaagi sa misteryo sa krus imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kahayag mo ay Palong Nagunta ganag kami hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y